Unsay wala na? Ingayang comment ba oy siya wala na na kay gikaulaw nimo imong bana, wala na. Unsay buti pa sabot ani. Pero sa mga lalaki ha, dili lang po sa mga lalaki, sa mga babae po. Pero kasagaran gyud mga lalaki no. Kamo ba kusog kaayo mo palaom sa mga babae. Labi na kanang daghan bitaw ko magpasalig. Kanang pasalig bitaw ninyo nga buhaton nako ang tanan, no? Sugta lang ko sa mga uyab ha. Ihatag lagi nako, ikaw ra lagi akong higugmaon. Unsa may gusto nimo? Akong pamatud-an, no? Ana ba, no? Nga buot kong kabuoton ang bituon para ihapak ko sa imuhang puson. Ilana ba, no? Nga ikaw ray bugtong kuruwak-wak nagakapakapa sa halapad kong dughan. Kamay nana ba? Kami po tayo mga babaeng mga tanga-tanga. Hala, ning kuan pud mi. Kay lagi, ang inyong gipakita, no? Gipakita ninyo nga mga pila ka bulan sa dihang nanguyab pa ka, hantod nga wala pagikasal, hantod pagkahuman nagkasal dito, diha na manggawas inyong mga batasan, mga ipang-animalan kayo mo. Unya, tapos, maobitaw ang gihigugma mo sa usa ka babae gumikan sa inyong gipakita. Nya karon ning gawas ang tinuod ninyong batasan. Nya nagtuo mo nga mahigugma lang gihapon, makaingon gihapon mo, mag-expect mo sa usa ka tawo, sa usa ka babae o sa imong asawa nga gipakaslan na bitaw ta dawatan ako inana. Hoy, dili tanan biya kong babae tanga. Moabot man gid ang panahon nga kanang moingon nga nausab man ka, oy dili naman ikaw. Wala naman tayo choice, kasal naman ta karon. Ay mao man ganay ato ang gikuan, gisaad sa altar nga sa kalisod og sa kaharuhay kita mag-inunungay. No? Sa for better for worse, ana, mag-inunungay. Nagsalig mo ana nga kuan, nagsalig mo ana nga panumpa, nagsalig mo ana kay gumikan kay nakasaad na niingon ang babae nga yes I do. Inana, so wala na choice. No, dili ko inana. Once gani nga unsa imong gisaad tumana kay maupod ko, ug unsay akong isaad maupod na akong buhaton mo na. So ug unsa ko nimo nakaila karon hantod sa hantod mao lang gihapon ako, dili nang walay pag-uhon. Ug unsay imo kung gipakita nako, gipaila nako tanan, kabalo ka ug unsay background nako, kabalo ka ug unsa ko nga pagkatao, ingon anak ko. Kung unsa ko nga imong gipakaslan, mauna siya. Pero buhata pod ug unsa ang imuhang gisaad ug unsa imong gipakita. Sa kay wala pa ta nakasal, ikaw mo'y akong gigugma, dili laing tawo. Kay og nag-usab ka, murag lahi ng tawo ang akong gipakaslan, dili na ikaw. Mo na nga naapog ko'y right nga, naapog ko'y katungod nga ikaulaw. Kung mindset sa ubang babae nga bana nabitaw na ako, gipakaslan na, hoy, kasal ta sa papel, pero sulod sa atong kasing-kasing kitang duha nakabalo ug unsa ta, pwede ra ta mag-divorce, pwede ra gid na siya, no? Mo na nga naatay katungod, bahala uroy oy, naatay katungod. Sagi kaingon pa na karapatan mo ipaglaban mo. Di ba? So kani mga lalaki diri nagpaila lang gyud nga kana bitaw mo dapig bitaw mo bisag dili na gyud maayo. Inana sus Ginoo ko. No, dili gyud na pwede sa ako